Oy, diri sa TikTok ba uso kay ng mga teachers bitaw no atong mga kauban ng mga maestro o maestra na kung magpa-attendance sa ilang mga bata is instead na present ang itubag sa mga bata is dar na ilang tubag or ipasinggit no. For example, Juan de la Cruz no, instead nga present ang itubag sa bata is darna. Kana siyang style ng pag-attendance is okay ra na siya kay ilang man ang style, ilang man ang innovation po no. Pero karon sa tong vlog atong hisgutan asa gikan kanang gitawag na darna no, unsay sinugdanan ana ug nganong ngay darna karon sa atong panahon. Ang darna nagsugod ani nga idea si Mars Ravelo no. Kini siya na inspired ni siya sa mga international na mga hero no. Kani siya iyang idea, iyang namugna katong May 30, 1950. Ug ang original nga name pa aning darna is dili pa darna kundi Varga. So ang kaagi ni Mars Ravelo sa pagmugna niya aning darna is di pod lalim no, di pod basta-basta. Kay sa sugod ani walay ni dawat sa iya no. Iya kini gi-introduce sa lain-lain nga mga publication sa Pilipinas ug sa abroad pero wala ni siya dawat. Pero ang gibuhat ni Mars Ravelo nagpadayon gihapon siya sa pag-introduce o pagpaila-ila aning iyang idea nga darna. Ug sa una, comics pa ning darna no, wala pa ni siya sa sinihan, wala pa ni siya sa TV no. So kung comics no, ato makita there is mga drawing pa. So ang tao nga nagdrawing ani ni darna sa una sa comics, ang pinakauna jud kay si Nestor Redondo. Kumato sa pagpadayon ni Mars Ravelo no, sa pagpaningkamot na mabutang sa publication ang darna na iyang idea na anay ni dawat ani no katong Bulaklak Magazine. Katong July 23, 1947. Kini siya makita sa Bulaklak Magazine issue volume 4 number 17. So kining darna no is inspired ni siya sa mga international na mga hero no, kang Superman ni siya. So si darna female version ni Superman according kang Mars Ravelo. Og inspired po ni siya kang Captain Marvel. Pero tuod bisan kining darna is inspired by international or sa western bitaw na mga culture no, sa Superman o kang Captain Marvel is ang design ani or ang image aning darna is nagyapoy Pilipino. Sa costume, sa itsura ni darna is makita gyapon nato ang pagka Pinoy or pagka Pilipina ani nga hero or heroine kay babae man. Sa una di pa man darna no, Varga pa ang tawag ug ang costume ato is na ay 3-star pud siya og sa kasan no, kasimbolo sa ato ang flag. Din kanang sa ulo niya nga wing medalyon no, kanang murag langgam bitaw. Is kana siya ang pasabot ana is nag-symbolize niya siya sa Philippine Air Force no. Kay si Mars Ravelo ang nakauna aning darna is na siya dream or pangandoy na makalupad puhon o makaabil sa Philippine Air Force. That is why ay nailanggam nga simbol sa ulo or sa agtang ni darna. Nato makita karon. Kanang bato, kanang puti nga bato, i-symbolize na siya sa usa ka anting-anting, no? So kanang anting-anting Filipino man na siya nga simbol, no? So matoy sinugdanan sa darna. Nagsugod sa Varga na himong darna. Pero napoy laing pangalan anang darna, no? Sa una nagitawag na Narda. So kanang Narda, no, istorya ana is katong bata nga gamay, no, nakapunit siya bato nga gamay na gikan pud sa kalawakan. Dinyang gikaon, no, nisinggit pud siya og darna. So kung may kag Narda, bata na siya nga gamay sa unang panahon. Muna isa sa history or evolution sa darna. Mabitaw may kanta karon sa Kamikasi na Narda. No, nagsugod na siya, gikuha na niya dito sa pinakauna pa na stage sa darna. Sunod ni Narda na gitawag nga Daria. So gaina Varga na himong darna, sunod na himong Narda, din karon na napoy gitawag nga Daria. So kaning Daria mo ni siya ang adult version ni Narda. Di ba sa una Narda to, gamay pa to nga bata. So karon pag dako-dako ato ang tawag na is Daria. So matoy pinakaunang stage sa evolution sa darna. So kato siya comics pa to. Then nahimo siyang film, no? From comics to film. So 1951 nigawas ang pinakaunang nga film sa darna, no? Ang bida ani o pinakauna nga niganap na actress si Rosa del Rosario. So kini si Rosa del Rosario mao ni siya ang queen of Philippine movies. So siya ang pinakauna nga niganap as darna. Pero ngano siya man ang pinakauna nga gikuha as darna sa film na siya nga stage, no? Tungod kay pareha niya naong jud tong darna na makita sa comics sa una katong drawing na gidrawing ni Nestor Redondo. So ang nagdirect aning first nga darna na film na is si Fernando Poe Sr. So after aning first nga film na darna, nasundan gihapon ni siya ikaduha nga pelikula na darna. So ang nagdirect ani kay si Carlos Vander Tolosa. So ang title ato kato ikaduha nga darna is dili na darna na ni Sumpay, no? Ang tawag ato ang title is Darna at ang Babaeng Lawin. So kana siya nahitabo katong 1963, no? Kato pinakauna katong si Rosa del Rosario 11 years pa ang nilabay hantod nasundan sa ikaduha nga darna. Ang nagdala ato di na si Rosa del Rosario. So ang nipuli ni Rosa del Rosario kay si Lisa Moreno. Ug ang title na pod ato is Darna at ang Impakta. So ang title sa Darna utro-utro, una Darna, ikaduha Darna at ang Babaeng Lawin,
Din karon ana po'y Darna at ang babaeng Impacta. Sunod katong 1964 lahi na pud ang title no. Ang title na pud ani is Sputnik versus Darna. Pasubot ani nga Sputnik si Nida Blanca no, nahitabo ni siya katong 1964. Din 1965 lahi na pud ang nagdala nga Darna, kini siya si Iba Montes. Ug 1969 lahi na pud ang nagdala sa Darna no, kini si Gina Parino. Ang title is nautro na pod no, ang title na pod niini nga si Gina Parino nagdala is Darna at ang Planet Man. Ug 1970 si Vilma Santos na pod ang nagdala or naganap as Darna. So si Vilma Santos no, isa sa pinaka di malimtan sa nagdala sa Darna kay upat ka costume iyang gisuot niini sa upat pod nga mga pelikula. Number 1 katong 1973 no. Ang title ani nga si Vilma Santos nagdala is Lipad Darna Lipad. In 1974 lahi na po ang title, lahi na po ang costume ni Vilma Santos niini. No, ang title niini is Darna and the Giants. Then 1975 lahi na po ang title, si Vilma Santos gyud po nagdala. Ang title is Darna versus the Planet Woman. Ug 1980 pinakalas na Darna na gibidahan ni Vilma Santos, ang title Darna at si Ding. So mao to ikaduha nga evolution sa Darna no. Una sa comics, ikaduha sa salida na no. Ikatulo na pod is kanang sa TV no. So gikan sa sinihan niabot siya sa television no. O pinakauna nagdala na sa Darna kay si Lorna Tolentino. Then 1991 nagihapon siya sa TV nagpadayon no. Pinakauna si Lorna Tolentino, ikaduha is si Nanette Medved. Kung nagdirect ani is si Joel Lamangan. So karon na nata sa 1994 nga tuig no, nagihapon ang Darna niini. Ang title na niini is Darna ang pagbabalik. So kini siya 1994 ni siya nahitabo no, nagihapon siya sa TV. Ug ang bida niini si Anjanette Abayari. Nga ang nagdirect kay si Picky Galiaga ug si Lori Reyes. So sa atong nakita sa atong vlog karon, grabe ang evolution sa Darna. Pila na ka babae, pila na ka actress ang nagdala no. Apil po ni ana si Sharon Cuneta no, naka-apil po si Sharon ana, si Regine Velasquez ug si Lisa Macuja. Kini si Lisa Macuja ballerina ni siya no, nagitawag nga musical stage play. Nagi-present po dito si Darna. Og si Lisa Macuja ang nagganap ato. Then 2005 no, si Angel Locsin na po ang nagdala sa Darna. Ug 2009 si Marian Rivera. So diri ang mga nagdala is mga modern na mga actress no. Kini siya nawala na pod after 2009 ug giplanuhan na ibalik na pod siya atong 2019 no. So ilang plano ato si Angel Locsin ang mobalik og dala sa Darna pero wala na dayon tungod sa iyang spine nga injury. Then si Lisa Soberano na pod pero wag gyapon siya nadayon tungod kasi iyang finger injury. Mo to pinakalas no, nadayon na jud karon ato ni siya makita sa TV. Ang nagdala na is si Jane De Leon. So kung makita ang evolution sa Darna, naguna sa comics no, pinakauna din sa film no, kang Rosa de Rosario ug pila ka mga actress ang nilabay no, nagdala sa Darna ug karon pinakalas si Jane De Leon. So kung makita ang pagpaningkamot sa original nga nagbuhat niini nga si Mars Ravelo, is taas na kayo ang gilupadan sa iyang ideya nga Darna no. So atong makita nga lesson diha ug makuha is kung nakay ideya is imo na siyang i-present sa mga tao, bahalag way mo dawat no, imo gyapon ipagpadayon kay one day na mo adapt ana na imo kuha nimo, mo support nimo no, mo na nahitabo kang Mars Ravelo. So pasalamat kang Mars Ravelo sa iyang ideya nga gibuhat og pagpaningkamot para mag-create or mabuo si Darna. Kung may mga pagandoy buhatan na og palupada na siya murag si Darna. Unta na may na-learn karon no, bisag gamay lang sa atong vlog no. Dugay ta ka vlog tungod kay sa atong kabisi no. Kini nga video pagpasalamat ni nga video no sa TikTok kay natay usa ka video na niabot na siya og 1 million views. Okay? Thank you pud kaayo sa inyong mga pagtanaw ug pag-support sa atong Oy Nation. So atangin nyo ang sunod pa nato ng mga vlog na atong i-upload diri sa tuang TikTok. Sige, maura to. Salamat kayo sa pagtanaw og bye. Follow for more.